kasama kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang makiksunan mga kasama, awagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Cocoa Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kaasawa nga nagpatago lang sa ngan nga Maricel. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan nga ato magtatampo si Maricel. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga dili gyud mabuhian iyang cellphone. Kung nganong na problema ko, ingon mangud ini ang mga paghitabo. Hanggang may himig pa akong naririnig kung malaman mo kung gaano kita kamahal. Mama, si Papa. Ang sarong, Diwindi? Diwindi? Oh, ikaw man di ay nang bata ka. Ngano ka man linoha, nga nagdali ka man. Ay, lagi si Papa. Si Papa ba? Asa, Mama Maricel? Naas taas! Elias! Elias! Hey! Hey, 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 hey! Chiksaw! Marcel, ano? At wala yun sa ospital si Asyot. Ha? Ha? Ano man? Usay tapos akong suon nga amigo. Nagtuwa mag-basketball niya. Niliyap siya. So, sabihang nitog pa siya. Nakatunog og bato. Nga pagka takil po pwirting. Hiwi asa yang angkol. Sana ay. Uncle niya. Ha? Uncle. Angkil day. Di lang makabangaw. Orbida. Di lang kabangaw. Ay, ginoo ko. Orbida ni kalakihay no. Nahiwi yung uncle. Iyang angel. Hindi waman. Sige. Asa ka napita si bay amigo no ko asyot. Hali no. Sulgi ko. Mayo kay niya ka hospital ba Elias? Baon sam taong kabisyon ay. Di ka tigduwa og basket mo niya. Mau gihapon ini tabo ni mo. Orbida. Tabangi ko. Wa din niya akong pamili. Way makabantay na ko din bay. Matos doktor nga operahan ko ning na-dislocate ko sa akong bukog, sa akong angkol. May problema. May problema na yung mga angkol. Ang bantay mo sa ospital. Total, di may paan din nila. Sa bay Elias, ikay mo bantay. Nanggit ko Maricel, bay! Di ko musugot, Elias. Anong ikaw mag-yun? Wala na yung kabantay dito na. Dami rin paan ka ospital ay. Uy, kabantay na dito. Di ba na taga din eh. Taga midad na ang taon ng migo na ko. Paniyaw niya yung kaliwat para mo bantay niya. Dahil sabta sa sitwasyon taon na Maricel eh. Ako rin gusto amigo taon. Pusta, ang ilang ako yung matiman niya. Grabe, sana ng concern ni mong asyot, Elias. Isa may bayot ninyo duha ba? Salamat bay nga niya kagaroon ni bantay na ko. Mayo kay nisugot si Maricel. Suko man siya bay, pero wala siya may mo, ha? Gawar mo? Wa na ko paminawag, yaw siya. Wa may magwar ba eh. Okay rami. O siya pa kung sa imo orto, ha? Doon na mo ka operahan, ha? Basig sunod ugma bay. Kiyawan magani ko. Probida, laban lang ba laban? Balag sakit. Kung saan man, masakit pa nang why uyam since birth, di ba? Gigo dahil ka bay Elias. Bay Elias, ikay gamit sa usan ako ka cellphone. Ako? Oh. Nakul. Sino? Doon cellphone mo? Kanang bago kay gamit na kayo ng katong daan. Katulang daan ako kanang bago yung magamita. Ha? Ay, ba? Kaya di ko kumang gamit ng mga cellphone. Mao ganing ako palitin mo rin sila ko sawa kay di ko kumang gamit ng cellphone. Pagkaton ba yun? Di ko kumang gamit ng cellphone ba shot? Kamaong gining batang gamay. Ikaw pa nga. Imo na ng bago na ko cellphone kay gamit na gani akong usa ka cellphone ko ba Elias? Kay kung muli ko sa inyo, kung muli ka sa inyo ha ba? Mubalik ka din sa ospital, magtakay lang tang duha. Ha? Moto sinugdanan sa kong problema nga naanay cellphone si Elias kay gihatagan sa iyang amigo nga si Asyot. Dili siya kamao pero naningkamot siyang makahibaw para magkakontakay sila ni Asyot.
Concern kini akong bana sa iyang amigo nga napiang og naoperahan. Ay tuod man nakat-on siya unsaon pagamit ang cellphone. Unya, Hingon na din hindi sa iyo ro din. may kagihatagan kag cellphone ni Asyot no. Lagi day kay dili siya gusto nga magkaaway taon mi ba. Mato pa niya. Kadang mauli ko no siya, mauli ko no ko sa atua o niya, manawag lang siya nako, umortix ba siya nako kung unsay problema o patuon dayon ko niya sa ospital. Mayon man ang pagkabutang taon si Bay Asyot dito sa Mindanao taon. Galing lang kay wa siya kadugo din ni Cebu mo na. Makoray ang masangpit taon din ba. Oh na, Pag-extend siya. Human na ang operasyon. Aday, mana ko na siya opera day. Okay na ko no, Maricel. Unya. Wala kong buti sa patuon ko ospital niya. Nindot. Uy, Nindot nindot kay isinaha. Ah. Ako nagduda na gid ko ini. Nga usan ninyong Asyot ang bayot. Pangas ka. Giganahan na gamit og cellphone si Elias. Nauli na giabangan nga bay si Asyot ug ang akong bana. Sige gyapon gamit sa cellphone. Nalingaw na siya. Gani di na gyud niya ibuwag ang cellphone. Unya. Ngaon na Talias. Day, Maricel. Mangaon na Talias. Ilikod bitaw ko kay para mukha ta. Ibuta sa na imong cellphone oy. Duwa ko email. Si gamit anong paraan ba ni mo oy? Gamit anong magkaon. Kama grasya na kas grasya bangan. Ay, sos na unsa. Namo ko gisunod nga tan-aw day Maricel, Korean story ba? Taraw series story siya nindot kayo. I-off sana. I-off ng cellphone ni mo. Kung di ka gustong ilabay ko na, kapoy ni mo istorya da. Kamahal yung cellphone na niya ilabalin mo sa gawas. Gawas pa, dili ang taon niya ako, pinalit, hinatang ang taon ni Besyot. Nga di ay, abi kay dili ako nagpalit, okay ra di ay na, bisag magkaon ka na sa tubangas grasya, mag-cellphone ka. Ay, sus, apitsura na ko mga pagkaon. Ora, bastos ang gining animas. Sakti lang ako, nalingaw ako. Uy, hala. Ay nga nung wa may pundong tubig ang baril. Manglabbar ba ko? Hala, wa pa'y agas ang tubig. Ay, hain man as Elias nga kung gisugo aron punduhan daan og tubig ang baril. Elias! Sige, Elias, abante gamay pa. Ano ba iya sa mga kanak ko, ha? Ano kong mahan? Luti ka ron. Baka magpapareha tagidak. Alay. Ay, ako kaligay na. Atak! Mao di ay nga wa ka pundo ko kay nag-cellphone na sa day ka. Ay, apil silpo na. Mura to ko yung Ilabay ko ni, mo ni nakadasdaot. Wala kay mahimong trabaho sa bahay, kasi ka lang pupot ang cellphone. Ilabay ko ni. Sige, ilabay kayo mo. Layas ko din eh. Layas! Ano to? Layas. Biyata mo, Lino. Lino, labay ko na yung cellphone. Layas ko, ha? Kilasa, ikaw pa'y mo layas? Soko. Soko ka? Ha? Siya kagilabay, alina na nako. Ay, kamao na magkana. Kita bay. Perbeda, ay. Ako may layas. Anong imo ng ilabay taon, ha? Daligaw na ko kung cellphone taon. Ay, nagilabte! Kadto pa ko nakasaksi nga nasuko si Elias nga mo'y nagkatawa. Inaana na siya masuko. Nasuko nga nagkatawa. Tungod lang sa cellphone nga ako unta siyang giilad nga akong ilabay. Mao to nga, wala lang ko manghilabot niya. Ay, kipasagda na lang na ako nga magsige gamit sa cellphone. Pero ni sobra naman sa gyud hinuon. Unya. Nasas Elias sa sala ay. Mulingkod. Muhigda sofa nga naigitan-aw sa cellphone. Pero sagdi na lang sana siya. Kaya nahuman naman po siya sa akong gipanugo niya. Ako na siyang pasagdan nga mag-cellphone kaysa adto nas gawas. Makikinom sa mga silid. Kapon din siya sa ako sa angkol. Operahan din ka. Okay, manang okay na ka. Operahan naman yung kano. Okay na na. Okay na ba? O sino yung gitanaw siya masipon, ha? Secret eh. Wala ko gabi. Nigo. Panong nag-tiktok ha? Ano, apil ko sa'yo. Kaya dindot kayo. Tarawa. Lingo kayo ko anong mag-tiktok. Labi ng babae nga. Bugbo taon kay short. Ay, ng mga Koreana. Lambi kay mga lawas. Maglayo. Sa akong asawa sa Marcel. Magano ka?
Awar ko na awar may. Nindot kay gawas, bay. Tay kini ba yun? Wow, El Dibia. Wasa nindot ang biyang lasos. Paas kay ko ining Koreana hataon. Putin na biyang gawas. Kita ba yun? Oh, may ito masaya ang stikso sa. Ulam, ipagiging gawas na wa. Slim kayo. Parindi parehas sa kong asawa nga si Brazil nga. Lumba-lumba rin yung gawas. Mau ba? Lumba-lumba, day? Lumba di ay. Ha? Lumba. Sa din na din. Lumba ko. Ako ni. Tingnan ko di mo. Ano mo magilabay tao sa layo akong cellphone, ha? Di yun nagtababuak kay plastic naman to. Natagyo! Huwag ka maiko ka na! Ikaw, naikog ka na kung gingan lang ko ni maglumba-lumba, ha? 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 Sa akong kalagot, bisag diha si Asyot nga mo'y naghatag niya sa cellphone, akong gilabay sa layo, unya. Gimingaw ako, pinagkako. Oh! Maayo lo! Si Elias manrong ako apo ni Amane. Oh! Naunsa ka ba ya, Elias nga nagluod-luod man ka. Ha? Paulis inyo kay may pamilya ka na. Ayaw pag binata diha. Ano yung suko swahilo? O sa may hinungdan nga nag-away man mong Maricel. Iya magilabay layo, taon layo kayo gilabayan niya sa kong cellphone? Para cellphone, mag-away na mo. Ko ano good, nakoy kita na ulo. Do cellphone niya. Kalit isang gilabni niya, gilabay niya layo. Mayo gani kay ligon tong cellphone na, dugay to maguba. Diha para ba yung taon ang naghatag taon sa cellphone ka? Wasi kay igong sa kong asawa daw, paitan nga to ha? Pastilaan ka ni mo, Elias. Para ka nara, mag-away na mo ni Maricel. Ala, kung di ka muli sa inyo ha, ayaw na, bati na, Elias. Balik sa inyo. Ayaw kong balik dito lo, ha? Bahala na sa Maricel nga mo yung matiman sa tanang buhat dito sa bahay. Usa? Pastilaan. Usa sa day ka nga nabuang o gamit anang usingan na cellphone. Roblox akong ginuan. Cellphone. Ma, gabi inawa pagyapon mo ulis, Papa Elias. Ay naman ka to nga mali mo, Lino. Ambot, wako kay bao. Suwayik ato sila nga shoot, masikuha dito dong. Mga titay. Waman mo anis papa ni mo, Elias do, Lino. Mau ba no yasyot? Sige, katawa diha. Ako tigsan eh. Ay, nagsunod. Ako tigsan na mo, papa, ha? Ngita ka niya, ha? Tiksan ni mo, pero wa man reply. So, yan na akong text, basin, reply na ko, ha? Mao ka, Elias. Kung dili si Asyot ang mo text, mo dili ka mo ulit. Elias! Elias! Nay, awara, huwag ibatasan. Lahus lang. Tiin ka ni siya. Malas 11 na mas gabi, inibalik din niya. Oh, si Elias. Nagkuup og hapol pero klaro kaayo na ako nga naggamit og cellphone. Kaya ang kahayag sa iyang cellphone nila, pos masabol. Sa may kitanaw ani niya. Korea na sag, nagsayo-sayaw TikTok. Nayabag na ginitawhan na. Dato? Niago. Ay, nagtuon ni animal nga nagtuog na ko. Paditaan ako siya, be. Hala, nagtuwa sa iyang kuan si Elias. Hala. Animal, di ako nga iyang asawa nga nung... Naku sa kada, Elias? Ay, kung pati aday, Oh, yabag ka, Kanugon, anak, kausik, anak, dirita na nako. Ikaw buhat pa rin mga kuha ni Maricel. Hindi ka magaguda, nakamata ko. Ha? Gidaman ko, Gidaman sa imong mata nga, nagkuan man ka. Ha? Animal juga Elias ka, nayabag doy ka ng cellphone, animal kay ka. Ang ako ngayong taon mo gusto ko ginawa. Ay, kung tukaday. Ilan man, isa liwik na noon, isa wilik na ni mo. Ay, pagpatyunti ka. Pagka-stick Pa, mga una kuno tayo ingon si Mama Maricel. Kau kaon di ko. Masukon siya tos, Mama. Nga suksok ko na siya. Kanon ko niya nga, gusto mo ligyo niyo patyon.
Pati ko ito yung mga haroy. Sabrahan po kay gamit cellphone, pa Ilyas. Bisag katong dako ang sigan niya pagkag cellphone. Pangusto ko na mama ni mo. Nao niya, ha? Mao man akong bisyo. Gusto mo ko ani. Mao ni gusto nako. Unsay gusto niyo? Magbugo-bugo niya. Hagisan ta mo dili. Suwaye! Ha? Hagisan mo ni mo? Sige, suwaye. Wala kay may pangutok tungod na si gamit ng cellphone. Iuli na nga ito asyot. Iuli na. Di ka mo uli ng asyot. Ambe mo cellphone kay ako uli na si mong amigo, be. Ayaw na nang iuli na Maricel. Ako naman nagyatag ni Ilyas. Kuhaalan ni asyot. Kay mao ni hinungdan nga sige mig-away aning Ilyas. Ako man nagyatag niya para emergency cases ba? Emergency cases ba ay nga gigamit naman niya siyang bisyo. Di na niya ibuwag ang cellphone siyang kamot. Pero na lang siyang mugamit bisag kadlawng dako. Kuha na. Aron may kalinaw ng among pagpuyo. Kaon na ba? Daot na kaay. Turo na kaadlang awa kay kaon. Ilyas, saan mo kang pagkamatay ka? Tulo na kaadlang awa kay kaon. Kaon ba? Huy, nanang pagkaon o? Ilyas! Maricel, usabay na hitabo niya Elias, ha? Uy, kaon lo. Turo na kaadlaw ron. Sa Elias, apo, usabay mo gibati, ha? Sulti kay nandoon ka na mo sa ospital. Ibaligyan ako ng akong bisiklitang karaan. Man akong problema lo. Kay bisag unsaon, di man na siya mutingog. Ano man, usabay hinungdan ining tanana. Ha? Hala, unsa man? Yanas, no yasyat. Ha? Ano yasyat? Ana, Ilyas! sus, mga diwindi man eh. Daot naman taon ka ba eh? Saan ko kay kaon na? Maricel, ambi pagkaon kay ako ihatag ni Bay Ilyas. Dara asyot, oo. Ambi. Bye. Wakil birthday. Kaon na. Dawatan ni plato. Doon ay pagkaon ba niya? Ding. Ang cellphone! Di balik na si mong palad. Araw. Sige na, kaon na. Besyot, Bye. kaon ako. I-open ang cellphone. Doon ako itanaan. Samtang magkaon ko, mutanaw kong bracer. Kalanggot kay Ilyasa ka. Naulian ding animal kay gibalik man ni asyot ang cellphone. Angger. Nabalaka gyud kog maayo kay tulo ka adlaw way kaon-kaon ang akong bana. Ang hinungdan kay giuli na ko ang cellphone nga gihatag sa iyang amigo, pero dali ang naulian dihang gibalik na niyang cellphone. Nikaon dayon siya. Mao na kong problema kay di na gyud niya ibuwak ang cellphone bisag magkaon. Ura man yung siya na bata, uy balik pagkabata. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang kasultihon? Maricel. Si Kuya Dodong Kaskiho po sa Kuruba. Anya ko yalan, si Sopa si Ate Pres ko yalan. Ako sa i-greet ang taga-Talamban si Kuan Sonia Tonyo Mayol. Diyan sa Talamban, gusto kayong maminaw na to. O gusto kayong mo inom, mag Don Pepe Tablia, dark chocolate. Diyan sa mga bata ko yalan. Don Pepe, para sa mga bata, para happy. Og taas ang ilahang energy. Ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special, palit kay Lame. Okay. Ang tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Nadiha mo diha, mga bata, mga inom gyud Don Pepe Tablia, samtang wapas man pres kay dapat gigbuhat sa gawas nagkutaw siguro tong kaping matapag kaya kang ipanglaban ang Simpanyawan Coffee Mix na. Mag-inom-inom sa dag, Don Pepe Tablia mga bata ha. Kay dami ka na imnon, padong ka eskwelahan niya, kaon-kaon sa mo Diamond Gym, ubog mo Diamond Gym special og tasty fish cracker og Paulitos Macaroni Crunch og ingon man ang ato ang OBM special ugom lang mo anak mga bata. Nahala, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagad-lawa. Si kuan si Ate Pres Maribik, Maricel. Oh, Maricel. Kanis Maricel Ate Pres kuan iyang taong asawa abana ba nga kaning nga naglias. Sige mo cellphone, di ba tadi sa kabaw mo cellphone, gitagaan siyang amigo, sige lang cellphone, sige duwa og kuan. Kanang Roblox o sa mga duwa sa bata. Email.
Nya ang taon nga, ang katapusan ng tanaw na tipres, kana ng mga mag-tiktok-tiktok ng mga babay. Nindot kay mga lawas. Mga nindot kay glawas. Kamay kay gahawag, murag ng pining. Murag lang pinig, tinoda. Adukan, murag luto-lato. Tanong niya. Kalikod, amo, sa butong lingkit ang labuti. Nakikita kang ulo. Mo na yung tanaw na tipres, sos, dot kista na naging tanaw. Karon gilabay ang silpon, nasakit siya tipres. Pag sakit, gitagaan siya balik og silpon siya amigo nga si Asyot, alipay kay siya. Salamat bay Asyot, mukaon ako. Kay di naman siya mukaon na tipres. Tungod sa silpon, guol kay siya nga mukaon ako. I-open ang silpon bi, kay mo tanaw og bracer. Bracer na may tanaw niya. Saan naman taon ka? Saan ang bracer ko yan? I-type na sa muhang cellphone, makita. murag, dili kayo maayo. Pero ang daghan doon na si Eugis. Ayun, Singan? Bubat mo na. mao na diha, kani siya na kuan na addict na ni siya tanaw-tanaw ng mga nindot ng mga babae di cellphone. Mao na diha ati press. Mao na nga. Di na sila magtagdanay na Di na sila magtagdanay. Mao ni nabalaka na kay ko kay tulo ka adlaw ay kaon-kaon ako bana hinungdan nga giuli cellphone niya. Pero dali mo kay naulian, gibalik niya ang cellphone ni kaon ba din siya? Mao ni ko problema, udi na ibuog ang cellphone bisag mukaon na. Sa bato. Oh lagi. Mura naman hinuon siya bata. Mura ko bata ati pre. Patabang siya. Dai kanang sa pangalan ni Dai Marcel. Kuan ba? Ayaw lang tagaip. Ingna to imong amigo nga palihog lang kog bawi anang kuan pre asyot kay shoot kay nabuang akong bana anang cellphone. Ihatag ng GC baril. Hatag na GC Baran. Baril. Baril. Baril Oh. kay latang midul lima na. Ya, Panday, hiwi kay pinandayan. GC Baril hibig panday. Ikaw man doon nagkatay. Mao na diha, Dai Marcel, ikaw ati pres bayo ba nga ibalik na niya sa iyang bana ang cellphone? Nga di naman siya ganahan mo kanon. Sige naman lang tanaw ng mga Di ba bulbul. makadaot na kaayo eh? Kadaot Kung may sige lang cellphone, makadaot na. Tinawali? Dili maayo. Dili gid maayo ati pres kay register na na. Grabe kay dog pag unog cellphone. Bam! O sa'yo yung basa na to diya bambe. Ari ka sa Old Testament, Sirach 6, versikulo 7, ngadto sa 17. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Karon, Tambal lang siya bang? Dili. pag-abot siyang amigo nga si Asyot. Asyot, naulian siya sa ato pa, niabot yung suuli nga higala, murag natambalan siya. Pautana, pagbalik sa cellphone, nangagyapon niyang sakit. Kaya nga ang cellphone, mo may hinungdan nga magkaaway sila o ang iyang asawa. Hoy, makaguba silang panimay, makaguba silang pagpuyo. Mrs., ikaw may sender, no? Kanang na ang, wa ba kay pagkuwang sa imong pagkaasawa? Basig na kay pagkuwang? Kay, kadabitong, nagkuan siya gulyat, si term ana, self-service? Naningon ka nga, ngano mo kayo nga niya, manta ako? Kaya nang pangutan ako no, wa ba kay pagkuwang niya, nga ano adto man siya sa cellphone? Wa ba siya trabaho, nga kabisihan? Mamanday ba siya? Deliver ba ka og mga kanang snacks? Anong ingon anak man? Usap sa itanaw niya sa cellphone. Ay kada lagi mga bulbul ati pres. Ha? Bulbul. Doy? Kana di Mau ba? Nainana? Malagi ko gulyat. Malagi ningon ko gulyat. Wala ba pagkuwang si Mrs. niya? Kaya nga muda ko pa siya sa self-service. bitaw. Adi, mas abi ni po bam dili sa ingon ko ano. Kanang ang inana mo ng laki bam kana bang mangita usag palain ba? Palain sa siya ba? Mas nindot pa sa inanang mo palain mo. Pero dili maayo nga imo lang yung i-google imo hang kaugalingon diya sa cellphone nimo dong. Ay okay bida sabaan ka na. Di maayo na ang imong anak nga katumurag siya anak og tingog kay bawo siya nga magtanaw sa to dong takdan to nimo. Di gyud na maayo. huwag ko sa trabaho nga mahimo gulyat. Wa lagi may Mahimo trabaho. Hoy, may mga trabaho. Sige lang patabang ni Mariang Palad ba? Sige sa tanaw. Ang ako na ibaw doon na mga uban nga mga ginikanan gani ang ilang anak. Pagunit ko ng cellphone, Sabado ug Domingo. Dili sa ingon kuan ba ma? Na ako na sa ni nadunggan istorya. Kinsa to imbento ni cellphone? Ang iyang anak ate preswa niya taga-ig cellphone. Sige imbento sa cellphone ha. Mo ba? Kay Ano naman? mabuang kuno sa cellphone ang iyang anak. Ang iya kunong anak mao ni sulti sa akuan na basahan to nako nga wa niya taga iyang cellphone basta magbata pag
kuan, di tagaan kay para di mabuang sa cellphone. Pero ini kadako na, pareha ka jinjin ko Ate Pres, kada Domingo ra makakupot og cellphone ng mga bata. Samtang kagmay, pakaroon ang ubang mga bata, grabe gyud kayo. Di gyud nimo masugo bisag kung saon nimo maglingkod ra. Sintan aw na kuan imo sugoon, di gyud maminaw. Sa puto na lang ka. Ora nga, di maayo dong. Dong, putlan lang na dong. Para nako dong Ay, yes, pero di maayo. Okay naman ato cellphone. Wala na kaning ato rong kani ato di ba? Wa may video way mga kuan. Tawag ra gyud. Tawag og Tawag text ra ra gyud og text, no. Nadag- Ang nakaapan kini karon kay na magud makita. Lagi Ate Pres. Kita Okay ra gyud to katuray tawag og text Di mo karon. dito, inaato lang. Oo, inato ra unta. Kanya bitaw mo. Sini kay duwa gyud, tinuod na. Sini kay duwa. Kanya bitaw pag-abot sa social media platforms guliat, no? Doon ay mga komunikasyon sa nga dili maayo. Doon ay mga tan-awonon nga dili maayo. Basig usa na sinundan nga nasuko ang Ginoo. Tinuod na. Pareha ani karon. Kini nga FB. Nay mangihi. Oh, ito. Nay mangihi tanaw usa ka. Para daghan lang mga views Lain na na lang. kay Manghihis ka. oo, mangihi. Oh, nakikita na ako na Ate Pres. Ngay katong ingon nga gibutangan lag Ya, napay Nagbilang kuan ka- Ate Pres kadang ang iyang picture, ang iyang videohan, kutob ra ni siya, madugan dapit niya. Murag iisa iyang t-shirt kunuhay niya tuwa siya magana-anak no siya magana-anak. Tanaw sa mga tao ko. lain lagi. Brag na when I wilami murag na kuanan ba. Wagi lami gyud. Wala gyud yung May pantotong una nga tawag lang. Milipay pa na yung tawag Oo, ato. Tawag lang og text. Giro makita, lakaw-lakaw pa tayo. Oh. Abi ni mo kuliat, sa unang panahon, wa pa'y cellphone, TV ra o radyo. TV ra, Ngayon radyo. sila ay, ari na lang ko sa radyo, kaya nagpaminaw na ko DYHP, magpadayon kong panglaba. Oh. Kaya kumututok ka sa TV, di Di magkakatrabaho. nakakatrabaho. Sa mga taro ang cellphone. Samot na cellphone. Di mo naman magunit-gunitan. Oh, samot na. O na diha. O na nga, ugod sa'yo, tatambag mo ba? Ato lang yun yung tangon. Dong, magtangan lang yun. Magtangan din na ako, kaya maingon ka nga ka ng naidaghamatalan aon. Ay, ako ay, lahi man ko. Nga doon? Oo, lahi ko mo gamit ang cellphone. Ay, O saan Sa mo? gamito nimo. Arit, pana, ang ganun ko bay, kaya tanaw na ko, pila na igot-got. Salamat na mo na natin tulungan. Kada ko ay puzzle, Tihan.